Guys, istingan na mo puhuwag ang... Ito na siya? Wala? Murag sa bubuan na siguro. Bubuan siya. Pwede man. Experience mo bungkag balay sa putyukan guys. Balay sa tamaing magputyukan o kay labas sa kay mamaakin siya. Try na mo ni guys ha. Run. Guys, itry na naglabay na mo ginaan ka ng putyukan guys. Dili siya matanggal. So karon, pirahon gid ako mismong puno ang bigel. Safety. Sige ta. Ligtas ang may alam lugar. Ligtas ang may alam. Okay, game. Ayan. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Run. Na di dugos be. Wala. Ito. Ano yung dako na biling? Nakuha na mo guys. Dua ra akong paak sa likod ra og karin sa kamoto. Basi na pa may mga tamaing dira. Dawat na may trabaho nga manguhan, mamuhag.